This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Is a replay of a past radio program. Sa gihapon ato sang kudloon ang mga pulong sa usa sa atong mga nahimong bayani sa pagtuo, si Mother Teresa of Calcutta. Siya nagkanayon nga ang mga buhat kuno sa gugma mao ang mga buhat sa kalinaw. Sa in English pa, works of love are works of peace. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, yan na sab kining tulumanon, ikiuluhan to woman I love. Kung ang babae nga akong gihigugma. Pus gihapon ng inyong sulugon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Mao gihapoy makiguban kininyo. Sa gihapon ang hinaot nga nagkamo sa mayo nga panglawas. Haron andam mag-monitor o manalinghog sa mga importante nga mga pulong nga atong luwatan din hismong tulumanon. Sayod kita
walay laing tumungog tuyo ning maong tulumanon, mao ra gayud ang paghimaya sa atong langit nga Amahan, ang Dios. Sumala na sa atong gipahibalo kaninyo nga matag Sabado ug Domingo nga edisyon sa atong tulumanon. Manubag kita mga pangutana kikan sa text messages. Apan mohangyo ko kaninyo nga ang permerong 30 minutos ato sining igahin sa a sort of kanabang gitawag na tug pamalandong o di bagha usa ka prayer alang pahinungod sa atong umaabot nga eleksyon o karong Lunes. Kinahanglan mo hatag ta og gamay o ingnon dalang makamay ba o kung mahimo kung gikinahanglan madako nga pag-ampo nga atong pangayuon sa atong langitong Amahan nga kining umabot nato nga eleksyon hapsay raon ta ang paghimo og magmalampuson og magapili kita sa mga maayo gayud nga mga lideres unya nga mo'y mamuno sa atong dapit. Ug labaw sa tanan kita nga mga butante magiyahan pag-ayo kay kung mahimo malikayan nato kanang mga pamaagi sa pagbutar nga nasayod ta nga dili mahimuot ang atong langitong Amahan, ang Diyos. Siguro atong lantahon sa pa kay usahay ang hinungdad God nga malimot ta usahay sa atong mga kaakuhan isip mga Kristiyanos tungod kay nalimot ta nga na atay inahan nga galantaw nato ug unsa na atong mga nahimo. Tingali tungod kay ang ato ra nga nailhan nga inahan kana ra atong inahan dias pamilya. O tingali dili siguro maayo ang atong pag-ilas atong inahan dias pamilya. Mao nga wala po tay pagbati, wala tay huna-huna nga mo pahimuot gayod kaniya. O tingali tungod kay ang atong inahan dili ba maayo nga hikanato, dili usa ka exemplary or example o huwaran nga pagkainahan, mao nga wala tay gugma kaniya. O nga ato lang kagalingon mo silbing himo nato nga master. O kung siya itong gusto, kung siya itong mauna-unaan, mao nalay atong sundon. Tungod kay wa man lagi tagaw na huna nga doon natay inahan nga galantaw nato nga nahigugma ka nato ug doon na po siya iyang gusto nga unsa-unta ba ang mahitabo sa iyang anak o ikaw karong naminaw. Ikaw karong naminaw, mangutanan ko kanimo, aduna ka ba inahan? Siguro ang tubag nimo aduna kay imposible nga ang tao moingon nga wa siya inahan. Pero ang pangutana, ang mong inahan nagkailabag kanimo, buot na akong ipasubot, anaa ba siya kanunay sa imong kiliran? Nagtudlo ba siya kanimo? Nag-amuma ba siya kanimo? O kung nag-amuma, ikaw may response ba? May pakita ba usab og pagpasalamat ngadto kaniya? O unsa man ang imong pag-ilag kaniya no sa imong inahan? Maayo ba? Well, mayo siguro nga ato sang hinumduman ang inahan nga maubay gusto gyud dili gyud pagkalimtan sa Dios o kanunay nga hunaon nato. Number 1 nga nanay ba sa atong kinabuhi. Kung ato bang lantawon pag-ayo nga atong pagtuo, diin giun sa ta pagluwas sa Ginoo o sa Dios, giun sa taniya pag-amuma, dili gyud malikayan nga mo santop gyud ya sa atong pangunahuna kanang pulong babae o woman. Mao man gani nga kini nga atong tulumanon ato yung gihinganlag the woman I love. Kay kining babae
nga kihisgutan sa Biblia baga suking tigpaminaw, mao ni ang babae nga mo'y nag-amuma gayod kanato. Pero asahay uso magkadaghan atong nalimtan nga naa siya nag-amuma kanato. Kung ang usak ka inahan, kanang huwaran, o example ba gayod, di guna maghuna-huna o kadautan alang ganato. Mangita gina siya og pagi sao niya pag matutuwang iyang mga anak nga maayo ang kabutang. Kung mahimo ang iyang mga anak aduna gayoy panagiusa dili mag-away. Unas tanan ng mga suki tigpaminaw ang Dios sa iyang pag-amumag kanato makita mangyod ba pinaagi sa mga butang iyang gihatag kanato sama sa hangin, pagkaon, supud, pinayanan. Ang kahayag tanan-tanan iya kining gipakita nga siya nag-amumag kanato. Ug dili kay kana lang. Nagpili pa kayo siya o gusak ka babae nga mo'y manginahan siyang bugtong anak ang atong Ginoo Jesucristo. Nga ipagkatao ang iyang bugtong anak din sa kalibutan pinaagi sa kababae. Og mahinumduman nato nga sa pagkahulog gayod sa una nato mga ginikanan Adan og Eva. Aduna na dayoy mayong balita nga iyang luwatan o gipadayag kadtong mabasa nato sa Genesis Kapitulo 3 tudling 15 nga babae nga mo pakita gayod o kana bang mga buhat nga klaro kaayo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Bori pasabot nga makigbatok gayod sa gahom sa kangit-ngit nga mawangyawa ang limbunganon sa tibuok kalibutan. Kaya ang una gong babae nga si Eva kung atong mahinumduman o mo-review tagamay sa ato nang na hisgutan sa miyagi nga nahulog man kadtuno si Eva. Wala kapasar sa examination nga gihatag si Ginoo kaniya. O gani naangin pud ang bana. Silang duha nga hulog natintal sa tentasyon sa yawa. O ang Diyos, wala mo buot nga padayon na lang yun nga mahulog ang tao. Doon na din siya gi-announce nga maayong balita nga tunay babae. Babae nga di magkamaong mo supak o kanabang muhatag o kagulanan ngadto sa iyang Creator o magbubuhat. Kinsa man ang maong babae nga gitawag nato ikaduhang Eva. Mga suking tigpaminaw kung dunay bagong Adan nga mao si Kristo sumala sulat ni San Pablo sa taga Corinto. Doon na po'y bagong Eva. O kinsa ka na siya? Simple ra kayo ang ato lang paminsar o ang ato lang alimpatakan. Gamito lang nato ang kahalam ang gihatag sa Ginoo kanato. Mga suking tigpaminaw. Kung atong tanawon ba ang ikaduhang Adan, mao si Kristo, siya usag kamatinumanon sa kagustuhan sa Amahan. So kung atong iparallel atong maghimotag analogy kung ang bagong Adan nga mao si Kristo usag kamatinumanon, ang mahimo pud uniyang bagong Eva usag hapon kamatinumanon. Kanang giskutan lagi sa Genesis 3:15. Usog ka babae nga matinumanon gayod. O di na lang kung maglangan sa pagbutyag kaninyo mga suking tigpaminaw kaya ako naman yung naiskutan sa miyagi ulay lain mao si Santa Maria. Kung lantaw na to ang Ebanghelyo, kinabuhi ni Santa Maria mga suking tigpaminaw puno kayo sa pagpakita sa mga buhat nga tinuod gayod nga usa ka inahan. Sa gayod siya ka example nga pagkababae. O gani kung atong ayuhon pagpakli ang atong Biblia,
Siya nahimong inahan sa tanang mga inahan o babae nga gihulagway diya sa pinadayag nga usa ka rayna sa langit. Tinuod nga rayna sa langit. Kaya doon na may dili tinuod nga rayna sa langit kanang gisgutan sa Jeremias. Gani usahay masaypan sa uban natong mga amigo o mga higala nga kanagkunong rayna sa langit nato. Sa atong Ginoong Katoliko nga si Santa Maria, mao kuno na ang usa ka Diyosa, rayna sa langit nga gisgutan sa Daang Testamento, nga usa ka bakak nga Diyosa. Pero mga suking tigpaminaw, dili mobuot ang Dios nga kung dunay bakak nga rayna sa langit, walay maipakita siya nga tinuod nga rayna sa langit. Kung atong basahon o lakbitan ang Pinadayag Kapitulo 1. Pinadayag Kapitulo 12. Tudling 1 ngadto sa 5. Nga ang maong babae gihulagway gayud nga usa ka rayna, usa ka queen. Atong basahon. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on didto sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Kinsa maning mabayhana nga gihulagway nga usa ka rayna. Matud pa sa tudling 5, gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo, mao man ni ang atong Ginoong Jesucristo. Bata nga mahimong hari sa nang kanasuran. Kinsa man ang iyang inahan, si Santa Maria. So siya mao ang rayna nga gihulagway diri, tinuod nga rayna sa langit. Mao na nga ang uban natong mga igsuon nga nakat-un lang nga dunay bakak nga rayna sa langit. Wala sila maghuna-huna pa. Wala na sila magsusi. Kinsa man day ang tinuod nga rayna sa langit. Subo pamalandungon nga diha ra sila taman. Nga nasayod sila nga dunay bakak nga rayna sa langit kanang gisgutan sa Jeremias. Pagkasayod nila nga dunay bakak nga rayna sa langit, wala na sila maghuna-huna pa. Wala na sila mangutana pa, kinsa man day ang tinuod nga rayna sa langit. Mga suking tigpaminaw, sama daguna nga kung kanhi kita nag-ila og bakak nga Dios sa dihang kanhi paghano pa kita, apan unsa may gusto sa Dios nga masayra nato, nga anaa siya ang matuod nga Dios. So kung mao, kung dunay bakak nga Dios, aduna po'y tinuod nga Dios. So sayod ta nga dunay bakak nga rayna sa langit. Apan igo na balang kita masayod nga dunay bakak nga rayna sa langit, dilit na balang gayud kita manginsusi, kinsa man day ang matuod nga rayna sa langit. Simple lang, ato lang himuong gabayan kining giparehag 12, tudling 1, 2, ug 5. Gani gihulagway ni pag-ayo diha sa atong simbahan, dakong simbahan Pananglit Diaz Cathedral. Sa di pa ta mo entrada, musulod, muhangad ta si babaw. Anang dako kayong imahin sa atong nanay, sa babae nga mao si Santa Maria. Yang ipakita gyud nga usa ka rayna kay doon na may corona. Siya kana pagasuking tigpaminaw. Nagkaroon ato mang na baliklantaw ka na. Tingali mo ingon mo nga tinuod bitaw na veritas, pero kinahanglan pa ba natong tagaagta kong pagtagad na importansya? Si Santa Maria,
sa mas gibuhat ninyo mga Katoliko nga gitagaan yung importansya pagayo ang inahan, ang babae. Well, sa atong mga pulong nga nakutlo base sa mga pulong ni Mother Teresa of Calcutta, nga kumbaga sa in English pa, works of love are works of peace. Ang mga buhat sa gugma o mga buhat sa kalinaw, love. Kung tinuod ang mga anak sa maong babae, kinahanglan batiyo na to. Kinahanglan mahigugma usab kita kaniya sa babae na mao si Santa Maria. Unsao man nato siya paghigugma para kanako o para nato mga suking tigpaminaw, simple ra kayo. Wa naman siya magkinahanglan og material nga mga butang. Gaon sa pa atong ihatag niya aron malipay siya. Simple ra kayo. Nga unta makita niya kitang mga anak niya nga wala mag-away. Naghiusa unta kita. Di ba mo manay bation sa kainahan? Kaya mga anak dili mag-away. Dili magtinugpuay og mga pulong nga masakit. Pero veritas, di man yun na kalikayan. Bina sa atong mabot nga leksyon karon. Ang mga anak kanaa magyud siguro na nag-away. Di man nato na malikayan tuod kay kita mga tao man. Mubati man pud kasuko sa atong igsuon kung kita lapasan. Pero nahinumdum ba ko sa usag ka istorya ba? Nga mao gihapon. Ang ginikhanan naguol kay ang iyang mga anak na nag-away. Oh, kaya ang usa ka anak dili mangyud palupik. Siya yang igsuon. Bisag ayuho na siya o tambag siyang ginikanan pag undang na gud mo ana. Dudoy, mga anak, kay kami inyong mga ginikanan dili ka lantaw nga kamo magpunay away. Nga unta kamo ana ang panagiusa. Mingon dayon ang usa ka anak. Tudloy sa nao, badlungar sa na akong igsuon kay wala bilabi man po na siya. Tao ra po ko, mubati po kasuko. Badlungar sa na siya nga undangan na ang iyang pagdaog-daog ganako. Kay dili gyud po kubuot nga magpadaog-daog. Musukol gayad ako kaniya. Ang duha ka maong magsuon kanuna yung managaway. Magsinumbagay pagani. Pero naay usag ka igsuon magasuking tigpaminaw nga lahi po siya. Ang iyang gugmas ginikanan, iya nagaling hikalimtan ang iyang katungod-tungod siyang gugmas ginikanan. Abisan lapasan siya siyang igsuon. Butang-butangan siya siyang igsuon. Wala lang yun siya. Himo lang yun siya maayo. Nagbinutan lang yun siya. O wala yun siya mo pasakit. Kung mga pulong adto siya mga igsuon. Pailalom lang yun siya. Hangad lang siya sa langit. O ang mga ginikanan ni bati ngadtos anak nga nagpaubos. Ang maong anak nga nagpaubos mao mahinuoy nahimut-an bag-ayos ginikanan. Nido lang ginikanan ngadtos anak nga nagpaubos. Dong. Ngano nga bisag nakita namo nga gidaog-daog ka sa uban nimo mga igsuon. Wala man gyud ka mo pakita og mga buhat sa pagsukol kanila. Nga imong gipakita ang imong sab nga katungod sa pagsukol. Nagpasabot ba kini nga usa ka katalawan nga anak? Unsay tubag sa anak, mga suking tigpaminaw? Dili manay, tay.
Dili. Awambot lang. Pero ang naa sa kung hunahuna nay uktay kamo. Kung musukol ako kanila, mubalos usab akong pasakit ngadto kanila unsa man yung bation. Nakuha dayon nga ginikanan nga ang gusto di ay sa anak nga kinang wala ba'y samok nga magkita. Iya ba? Dili gusto mong anak nga kinang maguol ang ginikanan. Nakitas ginikanan unsa day kabulawanon ang usa nila ka anak nga tinuod na higugma kanila. Nga gani ang iyang katungod, wa lang niya lantawa. Wa lang niya taga-igbili ang iyang katungod. Bahala na gilapasan siya. Gitumban siya. Gikawan siyang katungod isip po sa kaigsuon. Tungod lang nga mapahimuot niya ang iyang maginikanan. Bangasuking tigpaminaw ang atong gamalandong niining atong umaabot nga eleksyon karon mao nga. Unta kanang diwas pagpaubos maunday mo hari. Kay we believe no kita nagtuo nga humility is the best weapon of all evils in this world. Ang pagpaubos mo ang pinaka-epektibo nga hinagiban sa nagkadaiya nga unsa man dili maayo o nagkadaiyang dautan nga na mitumaw ning atong kalibutan. Humility is the best weapon. Ang pinaka-epektibo nga hinagiban mao ang pagpaubos. Ako makaingon yung kuwane kay nasinati gunin ako. Apan mga suking tigpaminaw, it's a long process and it is very difficult. Lisod kaayo kini. But even difficult, bisag lisod, huwag mo na ipaaging gitudlo sa Ginoo, we must do it. Kinanglan na itong buhaton. Ang atong Ginoong Hesukristo, naghatag mga yudog pili sa iyang inahan ba? Gani usahay, masaypan lang ba? Nga wala kuno magtahod ang atong Ginoong Hesukristo siyang inahan tungod kay gitawag lang niyag babae diya sa Biblia. Pagasuking tigpaminaw, ato yung itanom sa tungunahuna nga wala gina magpasabot nga kumo gitawag og babae ang atong Ginoong Hesukristo iyang gitawag iyang inahan og babae nga wala siya magtahod siyang inahan. That's wrong interpretation mga suking tigpaminaw. Sayop na nga pagsabot ngano. Makaako bagutas pagsulti og pag-ingon nga atong Ginoo wala magtahod siyang inahan. Kung mutuo mo anang giingon sa uban nato mga igsuon nga ang atong Ginoo wala magtahod siyang nanay, mao na nga ngano kita kuno mga Katoliko nagtahod man ni Santa Maria nga wa manggali magtahod si Kristo. Well, kung atong tuhuan ng pagtulunan nga si Kristo wala magtahod siyang nanay kay gitawag ra niyag babae o woman ya sa Biblia sama sa Juan 2:4 kung kanang spinadayag pod 12 gitawag hapog woman dahil sa Genesis 3:15 pod gitagna nga ang mong babae buol gyapon wa gyud gihinganlig nga si Maria ba na o kinsa woman ra gyud. Kung sabto nato na nga wa magtahod ang Ginoo siyang nanay kay gitawag ra niya woman, well, siya ra pod mismo ang miunay og violate o supak sa iyang sugo nga tahura ang imong ginikanan. Honor your father and mother, diba? Nanas usas mga napulo ka sugo. O na nga para nako, wala gyud na magpasabot nga kumo gitawag og babae ni Kristo ang iyang nanay
wala siya magtahot. In fact, pagasuking tigpaminaw alang sa pangahudeo ni adto, kanang pagtawag og babae, usa na dakong pagtahod alang kanila. Ug kinahanglang sabto nato ang maong mga pulong sa ilaapod nga pamaagis pagsabot ni anang pulungan ni adto. Dili sa atong panahon na nato ibasi. Kay kung ibasi nato sa itong panahon karon, kung ikaw adunay ngalan, niya dili ka tawgon sa imong ngalan, tawgon ra kag babae, muingon magyud ta nga, uy, way pa man kay tahod. O sa atuan naman na karon, no? Pamaagis pagsabot. Mo naman ay nahimo na tong tradisyon karon na batasan. Nga kung doon na kay ngalan, tawgon yung kasi mong ngalan. Nga kanang babae, diha na ngalan, tawgon ni mong babae, di ingnon yung kas babae nga, pagkalain po ni mo, mong kay tahod. O, di man ni mo litukon akong ngalan. Uun sa patiha, no? Sa pagpaila sa pagtahod. Pero, dili unta ingon na naon nato ba? Ang pagsabot kay alang sa mga Hudeyo ni adto, kanang pagtawag og babae, usa naman na kadakong pagtahod alang kanila, wala na'y malisya, pagasuking di pamina, wala'y malisya ka. So, undangan unta nato, kanang pagtulunan nga, ang atong Ginoo Jesucristo wala magtaho siyang nanay, kay kung mauna siya rapot, mao'y miunay sa iyang sugo nga tahura ang inyong mga ginikanan. O honor your father and mother. Mga suking tigpaminaw, nahinumdum ko sa mga pulong pud ba ni Saint Francis katong atong kanunay basahon, inig apit ni gid ta mo undang, no, sa matag segment sa atong tulumanon ba, matag pahin sa atong tulumanon nga matod pa atong balikan hasta tong kang Mother Teresa of Calcutta po dinhi sa atong pamalandong ba nga unta nga makapatuntag eleksyon maabot no karong Lunes nga hapsay nga maayo. Matod pa sa pagampo ni Saint Francis, Lord, make me a channel of thy peace. Ginoo, himuwa akong agianan sa kalino. Sa laing pagsabot po nato na ini, nga mahimo bang instrumento sa kalino. Kita siguro karon, no, mga nga nagpaminaw, wala man yun po siguro yung musupak nato na ini ba? Kini mga pulong ba nga naghangyo kita sa Ginoo sama ni Saint Francis, nga mamahimo unta kitang instrumento sa kalinaw. Kita naglaom nga mahimog yung instrumento sa kalinaw. Apan the question is, unsaon? Unsa nga itong mga pamaagi nga mahimot ang instrumento sa kalinaw? Pinaagi ba sa atong pagpunay o luwat o mga pulong masakit ngadto kanila sa atong mga igsuon? O pinaagi ba sa pag luwat o mga pulong nga daw usa ka dugos alang kanila so kamatamis bisan pa sa ilang batasan, for example nga tingali para kanato dili maayo, lagmit po siguro ang ato pong luwata mga pulong ato kanila masakit po kay sila dili po mga maayo, di ba? Mo siguro na atua. Pero suwayan ko na nato ba nga katubang principle bang gitudlos Ginoo nga kung bunon ka og bato balusan nimo pan, dili man na literal nga bunon kag bato palit ka ditos bakery og pan dan imong bunon og pan, dili po na literal noon. Nga kung nasabtan niya na nga kung buhatan kag dawatan sa imong igsuon balusan imong maayo, mo na akong nasabtan. Kini bang
mga pulong ni San Pablo, I think mohaom kaayo ni ini. Kanabang gingon ni Kristus Ebanghelyo ba? Kung bunon ka og pan, lamian og pan, bunon kag bato, balusan ni magpan. Ako mo ingon nga dili na literal. Ang buot pasabot niya na nga kung dauton kasi mong isig ka tao, ayaw balos og kana pong dautan. Mas maayo balusan nimo og gugma. Muna akong nasabtan ni anang balusan ni Mugpan. Love, moingon ta, himo na itong hinagiban. Nainumdum ko ni San Pablo sa Roma Kapitulo 12, mga suking tingpaminaw. Kadtubang ang uluhan ang pag-alagad sa Diyos. Itong basahon na guni. Roma Kapitulo 12, tudling 17, ngadtos 21. Itong basahon. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Huwag yun dahil laing choice di ay mga suking tigpaminaw. Kung gusto ta mahimong instrumento si kalinaw. Mao gini, no? Kung buhatan kuno tag dautan, dili ta mo palos sug dautan. Ang ato ragyong mahimo di ay kita nga buot mahimong instrumentos kalinaw. Mao ang pagbuhat sa mga buhat nga giilang maayo. Muna giingon diri. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sumahimo pagpakigdait sa tanang tao. Pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalus. Kundili itugyan kini sa Diyos. Kaya nagingon ng kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nagingon ng Ginoo. Nainumdum ko sa usak ka higala na ko mga suking tigpaminaw nga misupag aning atong prinsipyo, atong principle, nga ningon siya nga. Dili ko uyon na ng imong gipanudlo veritas. Kay asan naman ang hustisya na kung bunon kog batos akong igsuon. Niya, magpatara lang ko. Balusan ako ban, may justisya na. Kinahanglan ngipon sa ngipon. Kadtong gitudlo sa daang testamento, matud pa niya. Well, ako siyang giingnan. Kung ako bunon og panang akong igsuon, sidiyang gibuno ko niyag bato. Wala man ko mag-ingon nga supak ko ni anang hustisya. Naamang gud sa pagtulunan nga akong gitamdan gud nga ang Diyos ra mo'y manimalus. Ang Diyos ra may makapakanaog sa hustisya nga walay paltos. Di man ta magkahingon mga suking tigpaminaw kung kita magpaubos na wala na ang hustisya. No. Kinaay Diyos nga galantaw. Tingali iyang gusto nga iyang kamuton ba, iyang siya mo'y maghawid sa justisya. Siya mo'y mo hawid sa bunal. Iyang buot pasabot siguro. Pero kung atong pamalandungan ning pagtulunan sa bagong testamento nga ang Diyos ray manimalos. Siya ray bahala. Yan ang atong mga igsuon nga nagpataas. Siya ray musilot kung musilot manggaling siya. Kaya nga lang, unsa may itong mahimo na ini kung kita magpaubos. Nainumdum ko sa usa ka santo, usa ka saint, nalimot lang ko kinsa to iyang ngalan mga suking tigpaminaw. Nga kana ko nung humility, wala lagi ko na magpasabot nga atong among-amonga ng hustisya o dili ta gusto nga ang hustisya may mapatigbabaw. Gani niingon siya. Kung makahibalo kuno ta o kung nasayod kuno ta, unsa gyud ng humility. Gani kuno usa na kay hinagiban, usa ka armas sa pagpukan sa kagahi sa kasing-kasing sa tao. Meaning, pwede na tong pildihon, dag-on ang usa ka taong gahi o kasing-kasing pinagis pagpaubos. Huwag ako nituo gayod mga suking tigpaminaw.
Ituog gayud ko niya na bisan malisod. Ato na kong basahon, tiwason yun ng Roma 12, tudling 17 ngadtos 21. Usbol na nato pagbasa ang 17, pero ilahos yun natos 21 mga suking tipaminaw. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sumahimo pagpakigdait sa tanang tao. Bagahigala, iyaw kamo panimalus. Kundili itugyan kini sa Diyos. Kaya nagingon ang kasulatan, ako'y manimalus, ako'y mubayad, nagingon ng Ginoo. Hinunua sumalas gingon sa kasulatan, kung gutumo ng imong kaaway, pakan asya. Kung giuhaw, paimna. Kaysa paghimo mo ni ini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Hinunua, dag-a ang dautan pinagis mayo. Huwag yun day laing choice, mga suking tipaminaw, kung gusto tamahimong instrumentos kalinaw, nga kung himuan day tag dautan, atong balusan ug dautan? No, dili. Unsay kingon ni San Pablo, dag-a ang dautan pinagis maayo. Maurag yun na, wag yun talayang mahimo ang pagbuhat tug maayo. Usahay gud, kung nga itong igsuon magkahimo og dili maayo, mura ba og nahimong tamis na to ang pagbungat sa mga pulong nga masakit alang kaniya, di ba? Para kanako, mga suking tigbaminaw, ako nag-isip sa kong kagalingon nga dili jud ko perfect, no? Kay nito mantaan ng nobody's perfect, diri ba sa atong pagkakita ba, pagkatawhanon. O bitaw natay doktrina may labot na sa purgatorio, kay kung mga venial sins la ang nakaplagan sa Ginoo nato sa atong pag-atubang kaniya, iya mantang linisan, i-purify man ta niya before we can enter the glory of heaven. Di ba? Mga suking tigpaminaw. Huwag yun etay laing choice gawas sa pagbuhat o kinibang maayo sa atong isig kaingon. Kini mga pulong ba nga kay sa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat. Ako para kanako di na nako tagton, no? Nga mo na iyang bation. Ang ako lang nga ug mo ni gitudlo sa Ginoo, well, buhaton na to. Nahitabo mong guni sa managhigala nga dili maayo ang usa ka higala nga to siyang usa ka higala. Pero nakonsensya ang mong higala ba nga dili maayo kay matud pa niya kanang sa kadugay niya og lapas sa katungod siyang higala, meaning wala niya tagaay sa kana bang maayog buot ang yang higala. Ang yang higala nga gitagaan niya dili maayong buot, maayo ra man gihapon kaniya. Meaning ang higala nga usaba wala gyud tagda ang maot nga gipakita sa usa niya higala. Hangtod nga nibati ang higala nga dili maayo nga nakonsensya nga nakaingon unsa po ning akong higala nga bisag ang akong gipakita niya dili maayo man gyud siya gihapon nako. Gilaktod na lang nato ang mga istorya mga suking tigpaminaw. Kaya ang dagan gud sa istorya natandog ang higala nga dili maayo sa gipakita siyang higala nga maayo. Meaning, kana bang kaayo nga Kristiyanos kanuwin kana mga maayong buhat nga gitudlo sa atong pagtuo kung molay na sige natong ipakita mauwin nato ang mga dautan
huwag dili maayo. So mutuog yung kaya ko na yung giingon ni San Pablo sa iyang sulat nga tus nga taga Roma, mga suking di paminaw. So kung kita mahimong o gusto mahimong instrumento sa kalinaw, what tay laing choice. Maura gyud ang pagpunay og himo og maayo in spite sa mga gipakita nga dili maayo sa uban natong mga igsoon. Atong pabuto ng panahon kanusa mahumok ang kasing-kasing nga usa ka tig-a. If we believe the word of God, no? Kung kita nisalig, mituog, misalig sa mga pulong sa Ginoo, mga suking ti paminaw. Gani sa Biblia giingon pa, pesan pa kanang pangpang, imong mapalihok na. Walay imposible na tupangan sa Diyos. Og nahinumdum ko sa Proverbs 16:7 nga matud pa, when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Kung ang buhat kuno o paagi kuno sa tao magkapahimot sa Ginoo, mahimo niya ang iyang mga kaaway makighiusan na kaniya. Ang akong nasabtan niya na kanang mga buhat sa kaluoy, mga buhat nga matarong, mga buhat sa pagpaubos mo na sa akong sabot niya na mga suking di paminaw. Kay kung pananglit atong estudyuhan kung ang atong mga kaaway atong pasakitan o unsa pariha ang gamito nato pagpakita nga makig-away kita, makigera kita, mulutaw man nga ang hatred manganak ra po na og hatred. Naman to'y salida ana ba nga kanang kung ato galing ipatigbabaw kanang kasilag, puros na lang yun kasilag mahitabo noon. Nabitaw grupos mga tao nga sa dihang gipatay ang ilang kauban, balos po dahil sila, balos hangtod pagbalos nila katupong ilang gibalusan, katupong igsuon, mubalos po kay gipatay ang igsuon, wa na yun. Muna'y hatred begets hatred. Ang kasilag, mga anak po nagkasilag, wa yun ay undang. Mga suking digpaminaw. So why not try? Ganong di nato sulayan ang pamaagi sa atong pagtuo, mga suking digpaminaw. Nga dili ta magbaton og kasilag bisan pa sa unsa ka gahi, unsa ka ngilad sa tao, mga suking digpaminaw. Ato sigurong gamito ng humility nga hinagiban ng itudlo sa itong pagtuo. Then I believe, kung ato ning buhaton, by the way, mga suking digpaminaw, mangayo kong dispensa ninyo nga wala na gyud ko kahatag karon o kanang question and answer portion. Kay gibati nako nga kinahanglan o padayugdog sa atas sa umabot nga leksyon nga unta magyahan ta nga dili unta ta muhunos mga kinabuhi tungod lang sa atong interes, atong hunahunaon nga kita tanan puros mga magsuon, ug ang atong nanay nga mo si Santa Maria maguol kung kanunay tang manag-away, walay tingganay. Hinoon di magyud na malikayan nato nga pipilagyod sa atong mga igsuon, anaagyod sa kasuko, anaagyod sa pagdumot. Pero kung moapil puta nga modumot puta, wa na gyud. Yeah. Mo lagi ong kalayo, imo pong sugnuran og kalayo, unsa may tabo, sunog. Kailangan kung dunay kalayo, ngita tag tubig. Dunay gyud mo papugnaw. Yeah. So kung dunay magpataas, kinahanglan dunay gyud magpaubos. Kay kung dunay magpataas puta, unsa may mahitabo, sugnod, kalayo, sunog, gera. Diba? Mo man ay nahitabo nato. Itapagan siya, sila ray dunay armas, sila ray dunay kwarta sa pariha. Balos porenta, no? Kita porenta. No. Dili na may pagtulon ang Kristiyano. Pwede na sa daang testamento kay ngipon sa ngipon man to. Pero sa pagtulunan ni Kristus bagong testamento dili ngonana.
Ang bato balusan gudugpan. Ang dautan baslag maayo. So meaning ang pagpataas balusan og pagpaubos. Dili na tong sa una nga pagpataas balusan og pataas. No way. Sa pagtulo ng Kristiyanos, that we must salig. Tita mo salig ani baga suking tigpaminaw. Padayon kita nga enaas panagbahin-bahin. No? Etong naon-naon ba nga kung nga itong higala sa pagkakaroon gahi ang iyang ising-kasing, dili po ta mo awat. Kaya nga itong nanay nga naglantaw na to, mag-uul na yan. Gusto niya nga kung dunay magpataas, ang uban po magpaubos parang ulay samok, ulay girang mahitabo. Let nga ang pagpataas maubos, pinagi sa mga higayon din makonsensya na ang mga mapahitason. Kaya bang maulaw na sila tungod kay pisan sa ilang kanunay nga pagpataas, ang ilang mga kaatbang baka, ang ilang bakang mga opponents nagpaubos man sige di madugay maulaw man na sila kay unsa guni sige tang pataas ya silang paubos mauwaw man dani. So hangtod o paubos na lang po sila gapil kaysa kung magpataas sila din pataas mong pikas na magpuntis na may nona patas anay sunse mahitabo gira away samok panagbahin-bahin way ayo. Mga suking tigpaminaw, siguro ugma na lang ta mo entertain to mga questions. Anyway, wampuk ay ko yung mga questions, no? Kay natumang natubag kagahapon na ano yung usa, no? Pero ugma na lang nako tubagon. Okay, no? Mga suking tigpaminaw, apiki na itong panahon. Ayaw cute ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, na nasa cable, no? Huwag niya ang EWTN.com sa internet ayaw ninyo kalimti. Okay, high-tech naman kayo taron, no? Na naman tayo internet. Usab ang Catholic.com, no? Ang Library ni Veritas sa internet, no? Kanang Catholic.com. Kunya nga itong cellphone number 0918-54-97065. Itong telephone number 212-6200. Okay, atong misahon sa ning mga pulong ni Mother Teresa of Calcutta before kita mo finally end no sa atong segments atong tulumanon karon, no? Sabado nga edisyon. Okay. Atong basahon no giuluhan ning anyway. People are open and reasonable, illogical, and self-centered. Love them anyway. If you are kind, people may accuse you of having selfish, ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today, people will forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the world the best you've got anyway. You see, in the final analysis, it's between you and God. It was never between you and them anyway. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini inyong sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Wingon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.